have just arrived in the Sunog Eco Park. Naglakaw kita, lata sa daghang mga pag-atos ug mga pagsulay. Aron mutuangat sa himaya. Dili ba di ay gikinahanglan man nga si Jesus muantos ug pinaagi sa iyang pag-antos musulod ngadto sa himaya? Ang dalan padulong sa langit sama sa dalan sa Kalbaryo, diin didto namatay si Jesus. Apan mibangon siya og mikula gikan sa iyang lubnganan nga mahimayaon diha sa iyang pagkabanhaw. Pag-ampo. Diyos sa kinabuhi ug ugma, nalipay kami karon tungod kay Jesus na banhaw ug nagsugod siya pagbanhaw kanamo diha sa pagbunso. Padayuna dinhi kanamo ang buhat sa pagkabanhaw. Ihatag kanamo ang kalipay ug ugma samtang nag-alagad kami ug sa usag-usa kanamo. Itugot ang imong espiritu maghimo kanamo gawasnon sa pagdala baglaw ug hostesya ngadto sa tanan nga anaa sa among palibot. Hangtod nga banhawon mo kami aron makaambit sa imong way katapusang kalipay. Kini among ipangayo sa ngalan ni Jesus, ang among nabanhaw nga Ginoo kinsa nagapuyo uban sa nimo ug sa Espiritu Santo, Dios sa kahangturan. Amen. Himaya sa Ama, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Loy! Baga Loy dato ah. Loy! Aja magsingkit-singkit. So sa atong santos nga misa kamo nay paigog asa mo mukas is na di lamang kaadyo mo mainitan. Dahon lang maghihandyo nga magpabilit ta diha sa kahilom aron mapabilit po nato ang kasantos mining misa.